sa kaawit. What should I believe? Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong kaagi. Ako si Marilu. Sa dili pa na ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, If I'm Not in Love with You. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Mandawi City, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Marilo. Recorded by X Thunder Gaming. Dahil ako'y chika ni mo. Unsa man na? Uyab namin ni Lucas. Unsa? Gisugot gito nimo nga pang chicks makaitong tawhan na. I know. Pero nahibawsad ko nga ako mo'y makapausap niya. Ay, ambuti mo day. Bahala ka. Basta gisultihan na tikanggaan ha. Nga sa tanang lalaki nga nanguyab nimo, si Lucas mo dili ako bet para nimo. Mausap na lagi na siya, day. Salig lagi na. Marilo, anak. Nangutana si tiya nimo kung ganahan ba kuno kang mularga dito sa Cebu. Adto ko matrabaho pa? Oh, mas mayo man dito kay nasa trabaho nga pasudlan nimo. Unya sa man, okay ka? Kay akong sultias tiya nimo. Sige pa. Piyaan ko ni mo. Namo trabaho nga pasudan si tiya nako dito good. Nahibaw pud baya ka ha? Ang ganahan sa ko nga moadtog Cebu. Ganahan ko ato dito man trabaho. Mausad. Sige, pag-amping dito ha. Tawagan na gihapon na. Uy, pag-amping din ha. O niya okay ra ka ining imong kwarto. Okay na kayo tiya, uy. May ikog mangganit ko nimo kay gikwartuhan pagit ko nimo. Huwag problema. Gusto na ko nga komportable ka, Marilo. Salamat kayo tiya ha. O ug ba dayon mga tutas opisina sa kong kaila. Siya maoy magpasud nimo og trabaho. Ay, kasakit sa akong likod. Takanan ako kitrabaho rin, uy. Late naman. Ang ano na naman pamanis niya. Hello, Day. Day. Day, sakit kaayo. Ha? Ang si sakit? Ang gibuhat ni Lucas. Nasakpan ako ka na siya laing babay. Daan pa ko. Kisultihan na pito ti kabahin anang tawhana. Gahi magugig kag-ugod. Wa pa gid siya mausap. Huyaw sa pamigipaabot ni mo. Buwagi na, para dili na ka mag-antog. Day, di na ako kaya. Mahal din ako siya. Bisag ingon anak siya. Oo. Naibaw masad ko nga mahal ko niya. Mao na paghihapon ako paglaong nga mausap pagin siya. Day. Ingon anak kinang mahigugma, day. Mao ba tiya? Makabuta giti ng gugmasa? Makasabot raod niya ka kung mahigugba na sad ka, day, Marilo. Na, i-focus pa ko sa akong pagtrabaho tiya, uy. Maong layo pa kayo sa kamatuoran nga mahigugma ko. Ayaw pagsulti, anak. Kay ang gugmara ba, kalitra yun ang motorok. Ilabi na sa tao nga wa ni mo damaha. Tiya. Recorded by X Thunder Gaming. Nanawag na sa si Gia. Ay, pastilan na. Masig nanawag na sa ni kinagmaoy siyang uyap. Ay, dili na sa nina ko tubagon, eh. Ay, tekan man pa ko gustong buhaton sa akong day off. Pero gilaay man ko. Kumusta naman katay si Gia, no? Uwa naman may magchat-chat. Uy, hala. Uwa baka tumangluod na ako nga pila ka buwan na nga. Uwa ko matubag sa mga tawag. Akong tawagin, Bi. Hi, Day. Oh, Day? Nagluspad lagi ka nga naman ka. Ni ako sa ospital sa Cebu. Asa kang ospital kaya naunti ka? Pinakog, di na ako ni mo takton.
Wala, busy naman kay kasi mong trabaho ko. Sorry, nabisigit ko. Oo, ako kay bawo nga, nasakit day ka. Dili na madaog kaya mo nga akong sakit, day. Tinuo ko. May nalang gani kay wa ko pasagdi ni Lucas. Giubanan gid ko niya din sa Cebu para magpatambal. Hi. Love, may mapagpiyaan sa amin mo. May importante kong isulti ni Marilu. Nga nagutong nasuod na si mong utok. Kay ikaw na may masalikan ako nga pinlan ako ni Lucas. Gia, ayaw na gud pabinuang ti ha? Seryoso ko. Please. Please, pag-date mo. Mas mahimutang ko kung maibaw ko nga. Gia, dili na may tabo. Dili may magkauyab ni Lucas. Bisag kanina lang mo ilas na kong hangyo ni mo. Please. Please. Bisag mag-date lang mo. Malipay na ko, ana. Dahi. Ilumon man dagay ka. Matod ba na Jaya nga tabian gay ka? Hiluman ko kung katubang na ko mga tao nga dili ko kinahin. Marilo, naibaw mo ko nga wakay gusto nga magdita. Pero hapit na mawa si Jaya. May mo bag ato na siyang tumanan siyang gusto. Sige. Sabi nila ka. Hello? Marilo, area si Jaya sa ospital, may karam na yun. Nga naman, ang sabi nito po niya. Wala na siya. Sa? Batian ni mo, Dayoy. Dagan pa tayo plano sa akong pag-uli, pero marugin ko na animan. Marilo, panyo. Salamat. Lucas, awahin na kayo ko. Awahin ko na yung mga kahimtang ni Gia. Huwag ko'y ayaw kapag naamigan. Huwag ko'y natabang niya. Marilo, ay pagsulti na. Naibaw ko nga wa maguna-una si Jaya na. Wala mo gawa sa iyong baba kundi ikaw na. Mausasiya din rin ako. Magsige siya gisgot mahili po. Naibaw kong importante ng duha siyang kinabuhi. Huwag nalipay siya nga niyat ang duha siyang kiliran. Una siya nawa. Lucas. Nak, nangutanas diya ni mo kung may plano pa ba kuno ka nga mo balik sa Cebu. Oo, ako kay baho pa. Wala dili ko makabiha din eh. Nalubong na si Gia. Ug naibaw ko nga dili siya gusto nga muundang kas trabaho. Tungod kay nagbuol ka niya. Pa. Iniharakit ko nagsikikita. Pero tiligid ko makatuog. Ngayon na naurmi ni si Lucas sa kong araw orasa. Hello? Marilo, asa ka? Ni Asabay. Hubog ka? Pwede na magkita? Please?
Sakit kayo, Marilo. Bisag sa una ko kamaam ang akong kaugalingon. Di mawa sa Gia sa una-una. Hasta masad ka, Lucas. Dili pa ko makadawat. Sabi niyo, nag-ahay ko. Buutan kasi na ako. Tarong kayo siya. Pero ako na siyang gibinuangan. Kapila ko nakasa sa mong relasyon. Nahitabo na. Dili na mo mabalik pa. Mo ngayon na ng pagbahay. Salamat isang pagkaniya. Gusto na sa day kong may bawag kang ako na. Ang kailangan ng storya. O bisag maminaw lang ni mo. Naara ko. Naibawa ko nga mo ni gikinahanglan na toron. Huwag na kinahanglan tasal sa gusa. Salamat. Ang uyab to ni Gia, anak. Opa. Nakabantay ko nga nagsigid na lagi mo ukuyog. Sinugasan na po na padong, ha? Ha? Nga nag-apektado ako sa kisulti ni Papa. O gano'n magsigim ako kuna ni Lucas. Dili na ko ikalimot kabuutan siya. Pero nakasabot na ko. Nga nung in love kayo si Gian niya. Oh. Ano nakasulti man ko ato? Na-in love na ko ni Lucas. I love you. Lucas, Kung natagan ako ni mo sa mong pagsalik, isaan ako ni mga... Mag-usap na ako, Marilo. pero uyab ka ni Chia. Kuha naman siya. Huwag mo na gusto niya, di ba? Ngam kasinabot ka. Nagkasinabot na ba kita? Pariha ba nga itong gibate, Marilo? Oh, Lucas. I love you too. So, kita na. Yes. Kita na. If I'm not in love with you, what should I believe? Bisag doon na pa'y pagduha-duha. Pero nahibaw ko nga makasabot og malipay si Gia namang Lucas. Sakto gidi ang gisulti ni Tia. Nga ang gugma, motorok ra ilabi na sa tao nga wa ni madama. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Marilo nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkalahan, If I'm Not in Love with You.